Hello guys! May buntag, mga katropang Bisaya. Mauna niya mong abot. Gamay kayo. Na akong mananggi ayo. Namilaw sa balanghuyan. Na akong umagad guys. Akong kumari guys. Akong anak guys. Yung asawa. Akong mga apo guys. O nara o. Tabang intaw na sila guys. Amo ang mais. Gamay lang ang kaon. Wa man ni abono. Oh na. Kita magkapoy din. Nara o. Na akong mga apo na. Luoy taong kayo. Hakot ganihas kuan. Buwad pagig-init. Libre man. Saon man lagi. Nga pordoy man ta. Nara guys. Isa na o kaanak guys. Naghagbas in town guys. Inaamay man ni ani. Ay, nagbasa Ben kay. Tabunan ang kan Ben. Guys. Ito ning amo ang abot o. Tama na na. Tama na na. Ay, gang ka. Tang hawag yan. Mao gani no, yung ko gagmayara. Iyog lang siguro. Anak guys. Iyog lang. Sige. Naghagbas. Tingala na kay daw ka na. Pinita ka o. Sila naman ka. Ambo. Mo pisi. Oy. Wala na eh. Sako. Napa? Wala na lain sa pa isa dito dong. Welcome to me guys. Bugas lang guys. Walang tao ni. Bugas-bugas lang. Patahop. Hop-tahop. Kasi lugaw-lugaw. Lugaw ng tahop. Luwang, tayo sila. Luwang naman siguro ng taho bulugawon. Ikaw matahop. Kaon managod. Kaon managod. Napakaw rin labay. Ano? Ito ba? Ano yung balanghoyan guys. Kami sila ang balanghoyan magpanit. Manay kinabuhin po guys. Nanay yun ang kinabuhin po.